Kauwano na sa diri mga kaidol sa amuang location mga kaidol o baga kayong dagom nining mga tungura karon. Wala mapakita ato ang haring adlaw. Gumikan ka na sa baga kayong dagom, nasangkad ang palibot. So matod pa sa pag-asa mga kaidol, adunay weather disturbance no nga mao'y nakaapekto diri sa Visayas ug Mindanao. Hinungdan nga makasinati og mga pag-un-uwan karong adlaw dire. Gumikan ka na sa ITCC kon Intertropical Convergence Zone. Makanaygi anunsyo sa pag-asa as of 5 AM today. Og ingon man adunay low pressure area nga anaa karon sa Palawan mga kaidol. Pero matud pa sa pag-asa, less ang chances nga mo develop kini no into typhoon. Pero dili gyapon ka kumpiyansaan mga kaidol kay matud pa sa pag-asa adunay panahon nga kusog ang uwan no. So delikado kayo sa mga nagpuyo sa daplin sa kasapaan ug ingon man nagpuyo no sa mga tiilan sa kabukiran. So amping tang tanan mga kaidol. Ini nga panahon na karon sa ting uwan.